Mga kaigsuonan, may gabi kaniyong tanan, and then, aniyaw na sa kita karon sa tuang sinimana nga programa nga itong itawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. O aniya na kita sa ikaunom nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atoa nga Ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 21. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyahang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako samahan ug gatagan kamo niyag lain nga manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inikabot niadtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, og kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya o magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, niining ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, duha kabutang ang gisaad ni Kristo diri kanato. Number 1, mingon siya, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Sa ato pa, ang unang mensahe sa Ebanghelyo mao ang pagsunod sa sugo sa Ginoo, pagpakita sa atoang tubag ngadto sa gugma sa Dios. Unsa man ni ang gugma sa Dios? Mao ba ni ang atoang masinati sa atong adlaw-adlaw kinabuhi? Mao nay una nga pangutana. Ug ang ikaduha usab nga matawag nato saad or mensahe sa Ebanghelyo nga atoa nga gibasa karon, mingon si Kristo, mangayo ako sa Amahan, nga hatagan unta kamo ug lain nga manlalaban. Ang manlalaban mao ang Espiritu Santo. Lain
sa ato pa siya ang una nga manlalaban. So, a promise ang ikaduha, the promise of the coming of the Holy Spirit. Mauni og anhi ta dinhi maghimo sa tuang pamalandong. Ngarita, unsa man ang gugma sa Dios? Nindot kaayo ang pinulungan na Greek word, kay very specific kaayo ang ilahang description of what is really God's love. Nga mupit yun sa description nila unsa ang gugma sa Dios. Nga using the Greek word katong pulong na agape. That's a Greek word. And then, kung imo nga tanawon ang gugma nga giingon agape, nagisgot kini og highest unconditional form of love. Ato pa, highest unconditional. Ang gugma nga agape nagisgot og selfless para sa uban, other-oriented. Nagisgot usab og sacrificial sa to pa, willingness to do sacrifices. Sa kung atong tanawon, it's a commitment. It's a fidelity and faithfulness. Ang kinatibuk-an sa gugma nga agape moingon, andam og tagana pagsakripisyo para sa uman. Ang gugma nga agape as described by the Greek word or language, moingon unconditional. And then, matinud-anon. From the descriptions and definitions, ato na makita na unsa ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios is agape as described by the Greek language. Mao ni nga si Kristo nagpakamatay sa krus. The greatest sacrifice in the name of His love to all of us. Si Kristo wala magtan-aw sa iyang kaugalingon, nag-ayos mga masakiton, nagpakaon sa mga gigutom, other-oriented. Si Kristo nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Wa siya magtan-aw sa iyang kaugalingon. Love that is agape. And that is the love of the Lord. Kaanindot kaha nga kining atoa nga pagpuyo sa kalibutan, mausab ang atoa pod nga matawag na tubag sa gugma sa Dios diri kanato. Kung muingon kitag tubag, tungod sa kaayo sa Dios, tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Kanang giingon, let us reciprocate God's love to us. And how can we reciprocate? Doing acts of mercy.
being the servant of all, selfless in terms of relationships. Dili mo take for granted, take ang opportunity. And then, being humble, dili manghambog sa kaugalingon. Kining tanan ug uban pa. This is how to reciprocate God's love as I described to you. Then, miini mao nga gugma, mauna, miingon ang Ebanghelyo. Kinsa katong nagtuman sa sugo sa Dios, mao ang nahigugma kanako. Kay ang pagtuman sa sugo sa Dios, mauman ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan, mausab ang paghigugma sa atong isig katao sama sa tuang kaugalingon. Maunay ipasabot na ang nagtuman sa sugo nako matod pa ni Kristo, mao na ang nahigugma kanako. So, nindot sa din nato nga pamalandungan, mga kaigsuonan. Agape, that's how to describe what is God's love. Ang ikaduha pod nga punto sa Ebanghelyo, nga nindot sad kay sa nga tanan nga atuaw sa nga pamalandungan, mao ang saad ni Kristo nga mingon, ang pag-abot sa ikaduha nga manlalaban. Ang Espiritu Santo. Let us not underestimate the power, and let us not just limit the power of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo dili lang kanang atuang nga madunggan gift of tongue, dili ba? Ngamingon dayon na konsaran sa Espiritu Santo. Dili lamang nga diha sa pagdawat nato sa mga sakramento na makadawat kita sa Espiritu Santo, bunyag, confirmation, ug uban pa. Apan kung ato sad nga tan-awon ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga moabot kanato, nga gisgutan usab sa gingon, the gifts of the Holy Spirit sama pananglit sa pag-ingon. Sa kahibalo, sa kinaadman, ilabi na kung ugaling kita anaa sa kalibog. Dili ba? Wisdom in confusion. Taliwala sa kalibog, and sometimes mahitabo na nato. Kanang gingon nga doon na may sitwasyon kanang gitawag og dilema, malibog ka kung unsay imong buhaton. Kung kini akong buhaton, mao ni mahitabo, disadvantageous nako. Kung kini sa akong buhaton, mao lang gyapon, disadvantageous lang gyapon. Unsa na may akong buhaton niini? Libog, confusion sa sitwasyon, mo na gitawag og dilema. Ang Espiritu Santo, ang gasa sa Espiritu Santo, mausab kini ang makahatag kanato giya, makahatag kanato og mga pamalandong nga unsay ang ayan natong buhaton. Dili ba ang berenon niini kung mag-iskuta sa karaang testamento si Hari Solomon man, kung mahinumdum mo nga wa siya mangayong butang nga material,
ang iyang gipangayo kinaadman. And then sa diha nga gitagaan siya kinaadman sa Ginoo, everything follows, dili ba? Ang inyo pag yung hinumduman, labi na yung unsa ang kinaadman ni Hari Solomon katong duha ka inahan nga nag-ilog sa kinsay inahan ato sa kabata, namingon na siya, ako ning tungaon, di ba? No, yeah, that's very familiar. Ug mingon siya, ihatag na kong katunga ngadto sa usa, o usa ngadto sa usa, aron patas mong duha. Apan ang tinuod nga inahan mingon, ayaw mahal nga hari, ihatag na lang niya. Umingon si Hari Solomon, ikaw ang tinuod nga inahan sa bata. Kahibalo, kinaadman, umaw kini ang gasa sa Espiritu Santo na mugiya ka nato aron dili ta magpinataka, aron dili sad ta malibog. Kay kung malibog na rabata, wa na o di na ta matultulan unsay atong buhaton. Dili ba? Ikaduha, what nakabasa ko og usa ka saying nga mingon, the hardest thing for a man to do is to make decision. That is true. Mauna, masipyat kay ta sa ato ang mga desisyon. Maapektuhan ang tanan. Magpinataka ganita pag-decide usahay mao sa nahinungdan nga kita sa ato ang kalautan, dili ba? Mauna ayaw gyud pag pinataka og decide, ayaw. Tinuod lisod, kay umasipyat dayon niya. Mauna ang Espiritu Santo maoy mugiya kanato. Let us always ask for the gift of enlightenment. Let us always ask for guidance. Let us always ask for what we call this, kanang ingon, Ginoo, tultuli ko, tabangi ko, kung sakto ba ni ang ako ang desisyon nga gihimo. Daghan kaayo ang mga sipyat nga decisions. Ya daghan na ba kaayo maapektuhan sa mapananglit sa banag asawa na tungod lang sa kasuko, tungod lang sa kalagot, tungod lang sa pangabugbo, and then di nakakontrol sa kaugalingon, mo decide dayon og panagbuwag, luoy baya ang mga anak labi na kong gagmay napagan. May unta og silaran duha, daghan ang mapagan. Mauna, always ask for guidance in terms of decision making. Ikatulo, nindot kayo nga ang Espiritu Santo ato ang yun nga pabuhion sa ato ang kaugalingon aron dili ta madaog sa kahadlok. That is always the message of Jesus during the apparitions of the resurrection. Do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid. Dili ba? Nga naman, kay ang tao kung mahadlok, dili na siya mawa ang iyahang presence of mind. Taliwala sa kahadlok mawa ang imong sense of direction. Ya taliwala sa kahadlok ma-mental blackout na ka. Mauna nga kinahanglan nga mangayo kita og gasa sa kaisog. Kaisog nga dili magdalag kagubot. Man say uban nga kaisog nga manghagis, dili na mo ibuti pasabot.
kaisog nga magdala og kalinaw sa atoa nga kaugalingon. Kaisog nga di ka mawad-an sa imong presence of mind. Dili ka mawad-an sa imong pagtuo diha sa Dios. Kaisog nga ikaw makabarog dili tungod sa unsa nga rason, tungod kay duna kay gisaligan nga mao ang Dios nga imong kasandigan. Kaisog, courage in fear. Mao na nanindot sad kaayo sa nga tanan nga atuan nga madala sa atong pamalandong. Unya usahay naa ang kagubot. Pagkaalingog-ngog, labi na karong panahon na nag-crisis, salad, Mao na niini karong kagubot. Let us always ask for the gift of peace. Kalma. Stable. Peace within. Peace within. Stability. Dili maratol. Mao na nga ang saad sa Espiritu Santo is our guide in every day of our life. God's love and the promise of the Holy Spirit, that's the message of the gospel today nga ako ang gipamalandungan. Nya, anyon ko kamo, na magampo kita sa tumahigsuong mga masakiton. Amon lang ito nga mahan, panalangini kanunay, among mga igsuong mga masakiton, ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit. Kinintanan, among gipangayo, tinahagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. So, ani lang sa kukutob mga kaigsuonan, ha? Magkita na punta sa sunod nga Sabado. Sa mga oras, alas 6 sa gabi, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Unya kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na nagubani niyo, ini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, manalangin na natong tanan.